Basta kaya ako naobserbaran, namalik ang mga libod suroy, diri sa downtown area mga kabombo. Mag Singapore like Cebu City, mangkata. Kumusta ang Singapore like Cebu City nga programa sa mayor? Murag nagkaluyan naman ang inyong mayor. Nisuroy ko sa downtown area, hilabi na sa Kulon, og akong naobserbaran, nga nanaghan og maayo ang mga tao nga mga tugdaplin sa asiras mga kabombo. Wala na sad ko nakabantay nga naapay mamadlong ani mga tao nga mga tugdaplin sa kalsada. May lang sa permero, kusog kayo nga mamadlong. Kay lagi programa sa syudad sa Sugbo o plan disiplina. Ang CCTO, ang CCT, ang PNP, ang CCPO, magdungan sa pagrubing. Kay matod pa, mamadlong sa mga tao, mga tugdaplin sa kalsada, kay uplan disiplina. Mao ang resulta basta ang mayor kutubra sa istorya. Pagarpar nga dako, gaayo ang hambog, mas daghan pang istorya kaysa trabaho. May pa Singapore like Cebu City with Melbourne touch pa or with Melbourne futures pa. Unya ang syudad sa Sugbo, way improvement mga kabombo. Tanawa ang syudad sa Sugbo, nilambo ba? Nisamot ang traffic, naghan tao nga nagkalisod og maayo, nanaghan ang mga buang, nanaghan ang mga adik, tungod kay kuwang sa suporta ang mayor sa pakigbatok sa illegal nga drugas mga kabumbo. Di apay mga trabante Cebu City nga sakpal nga nanuyop, drug pusher, drug addict, ang CR sa Cebu City Hall gihimong suyupanan. Na ay mga manugat og mga tao diya, notaryo. Kada mga fixer, anha manuyop sa CR sa Cebu City Hall. Ang City Hall gihimong suyupanan. Kano sa paghaani makamata sa kamatuuran ang mayor nga dili mapariha sa Singapore ang Cebu City. Kanang sigig sayaw-sayaw ninyong jingle sa Singapore like Cebu City, nagusik-usik lanas oras. Muna prangka pagka-istorya, di dyan na makatabang. Kanang sayaw-sayaw ang Singapore like Cebu City mga kabumbo. Ang mayor, gasigig larga sa gawa sa nasod, kuyog iyang pamilya. Gasigig nagpahayahay sa iyang baga. Unya ang Cebu City, daghan kayo og problema. Hangtod karon wala pagyapon, nasulbad mga kabumbo. Wala sa lain nga nasod ang sulbad sa baha sa Cebu City, mayor. Wala sa lain nasod ang solusyon sa grabing traffic sa Cebu City, mayor. Naapay mga basura nga dugay kayo makuha. Mura man kag walay pakabana. Sige kag ingon nga dapig kas mga kabos. Unsa dapig kas mga kabos? Asa ka dapita mi dapig sa mga kabos. Gipasagdan nimong mga kabos. Mo ni prangka pagka-istorya. Ipaagi na nimo sa mga bulatik nimo nga istorya. O tinuod pa ka na pagkabalas mga kabos, hagber ang taning gipangitaag sa mga gina. Ang kanang mga tog daplin sa kalsada. Ningon ka kaniadto ang mga tog daplin sa kalsada, adto nimo patulgon sa balay sa mga department heads. Tabo ba na? Wala. Tanawa, namalik daplin sa kalsada nga tog lang gyapon. Daplin sa asiras mga kabumbo. Mag Singapore like Cebu City magkata. Mao ni nakadiferensya basta ang mayor pagarpar, wa ta nanginahanglan og mayor nga pagarpar. Ang atong kinahanglan mayor nga naay agi, di lang kutob sa istorya. May kang bulatik istorya nga ako dapig ko sa mga kabos, magpagamatay ko sa mga kabos. Tanawa to mangipang demolish sa sitio San Miguel Barangay Apas, why Mike Rama nga nagpakamatay mga kabombo. Laktod pa ka istorya ang mayor kutobras pagarpar mga kabombo.